Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og Pitsa 23 na. Yan buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumitsgutanan karon nga buntaga mahigala. Tropical depression nga Dante mas nikusog samtang padayon nga nag-irog sa amin ang kasadpan nga bahin sa extreme northern Luzon. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ron mahigala kini maong bagyo no nga mi sulod mahigala di sa atong nasod mga kaigalaan. Ang tibuok syudad sa Subo ubos na karon sa state of calamity sa pikas nga bahin aron mapadali ang mga lakang mosolusyon sa problema sa baha dinhi sa atong syudad. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Cebu Provincial Administrator Ace Durano ni pahibaw nga way pasigarbo sa Sugbo karon tuiga. Straight to the point. Ang 200 million pesos nga budget ni ini, liman ka sa kadakog budget ning kinini ang pasigarbo Sugbo. 200 million pesos. Budget ni nga gahina karong tuiga mahigala. Matod pa igahin alang sa ubang mga proyekto nga may kalabutan kini sa tourism related nga mga kalihukan. Straight to the point. Kung mahimo pa gani mahigala dunay realignment nga pagahimuon ato gyung unahon mga kaigalaan ang kaayuhan sa katawhan. Mao gani pinakauna mga higala kay katugong pasigarbo Sugbo wala wala man lang gusto mga kaigalaan bag na i-duplicate lamang inday ken sa sinulog day. No, ni-duplicate lang sa sinulog so naduble na hinuon mga kaigalaan. Usa lang sinulog lang dahil mo apil lang ang mga ato mga kaigsunan sa probinsya. No? O pasigarbo Sugbo pa murag dili man to pag-promote mahigalas tourism yun, pag-promote man tong Gwen Garcia. Sagol gara-gara kiat-kiat mga kaigalaan. So karon okay ni nga kananaang wa nay pasigarbo Sugbo pero muamot lang ang probinsya alang sa sinulog. Gamay na mag-amot ang probinsya sa sinulog day. 3 million ang amot sa probinsya para sa sinulog. Pero magpahigayon sa ilang kaugalingong pasigarbo Sugbo, 200 million ang igahin. Straight to the point. Asam ka mangita ana. Atalig pagtagad nubuntaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dako nagunang 3 million pero mas dako tong 200 million oy. Agi tala ni katawa mahigala ha. So karon matud pa sa announcement kay mao'y pinasubay ni sa mando ni Governor Pambari 4 nga way pasigarbo sa Sugbo mga kahigalaan. Straight to the point. Mura man gud og ngilad paminaon pasigarbo Sugbo wa magani dental chair ang atong hospital pida no. Straight to the point. Liman ka na mahigala og 200 million para sa pasigarbo sa Sugbo unya wa gyud gani kapalit og dental chair nga naa man na mahigala mo range ang 150,000 to 300,000. Wa kapalit, bahala na lang way dental chair, bahalag magbangkito mo nang mag-ibot og ipon. Ya sa ospital basta ang iyang pasigarbo Sugbo hala siging gara-gara. Unya ipanghambog dayon nga richest province ang probinsya. Atalig pagtagad rubutaga sa tumuan-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin unsabay nakaon ining ni ay ginikanan mahigala na maligya magbata. O kining babae nga nakapalit sa bata nga bag-ong natao gidakop sad kagahapon sa kapulisan. Subay sa kaso nga giatubang ni ini. Kung kahinumduman na bulgar ang gibuhat sa ginikanan sa mga bata niadto pang Marso sa ilang bag-ong natao rosad nga anak. Kay ang ilang anak mga higala nga maguwang-maguwang mo'y nanghambog sa silingan nga palitan siya bag-ong cellphone sa iyang mama o papa kay gibaligya na ang iyang manghon. Kasubo bang pamalundungon mga higala ning maong kuano makatawa ta
subo nga ato lang iagi katawa-katawa. Unya nanabi man mga higalang bata nga okay na, hapit na palitan ako bag-ong cellphone kay nahali na gyud ang akong manghod. Mura man lang mahigala ginikanan nahali nagkupras. O nagpatimbang og baboy ba nahali nagbaboy nga lipay in taong nga katong maguwang ang sunod pod kay patinaghana mang anak sa dain ini. 7 man ik anak na karon, ikapito ning ang ikaunom ko na day gibaligya sad. Nya karon ang ikapito mahigala na baligya sad. Mo na mga silingan daw na tingala gyud nga ngadtong ospital kay mga anak pagawas pa may dang bata. Doon na day mahigala gikakontrata. Og nabuking kini sa laing bata nga nanabi nga bag-o sa cellphone unya pohon kay nahali na ang iyang manghod. Kakaning pagtagad lumuntaga ato lang ning giagi katawa pero subong pamalandungon mga kaigalaan. Sa kaluhan nakahangyo gyud. Purbida gitagaan na gitag kinini ang Consuelo de Bobo inday ken sa Amerika. To anas BBM o si Donald Trump nagmeeting mga kaigalaan. Unya nya ni anapon mga higalay nang gawas na karon ang report mahigala sa nakuha sa Billionaire News Channel dayken. Palihag ko ato kay ato tong isgutan. Wa na isa si Lisa Marcos anang report karon sa Billionaire pero masabot nato dunay mga changes nga gihimo sa record ani. Kay pirmirong record nang gawas ngan mahigala ni Dina Arroyo Tantuco ni Lisa Marcos og ni ining Alexa Alexa Miro, no? Mura mag Miro, Alexa Miro. Anya ningon nga fake news na. Suwa nang ilangan. Suwa nang tulukangan, imposible maginangwa. At least naagay mga butang nga ni nakikisa man day pangutan-on sa investigator. Nakaron giklaro na gyud nga naa mga higala ang asawa, So gi-erase lang tong kang Lisa o kang Alexa, pero ang kang Dina wa ma-erase. Or ibalik ni mga kaigalaan kay mao naman ni gisulti nga mao na ni kuno ang formal gyud Ato isgutan ron kay niining maong report wa na isa mahigala si Lisa Marcos. Naon sa gitabuan nga wa isa. In fairness mahigala to sa i-discuss na Nga wa na isa si Lisa karon niining latest nga kinini ang report gikan mahigala sa kinini ang mga otoridad dito sa Beverly Hills. Og naon sa nga circumstansya atong tagaag pagtagad sad. In fairness mga kaigalaan kay kining ato mahigalan pag-question man kadtong iyang inahan mahigala sa ako nang gingon dili man to competent with all due respect no. Kini ang maghisgot siya mahigala sa iyang mga kasubo tanan og about ni Paulo Tantuco atong ihatag sa iyang na tanan mahigalang katungod sa kainahan. Pero pag touch na niya ngadtong ni Lisa Marcos, that's another story. Kay wa man sa didto mahigala sa atol sa panghitabo. So mingon sa nga appeal si Lisa, appeal si Lisa, lahi na ang istorya no? Kaya wa man ka dito sa maong hitabo. O mingon nga dili gikan ni Lisa, dili po siya competent po sulti ana, or gikan ni Lisa, di gyapon competent, no? Fair na day. Fair na dili sa credible mingon nga gikan ni Lisa tong siya katutuang cocaine. Dili po siya credible mingon nga dili gikan ni Lisa. Mahimong gikan sa lain mga higala to, pero dili sa competent as witness anang napita nga moingon siya nga way labot mahigala. Pero karon ang report ni ining bag-o karon sa otoridad sa Beverly Hills niya nagiklaro na gyud nga way labot si Lisa. Ato ni pagtagad wa ba kani connection no sa ilang meeting ni Trump ug ni BBM. Pero atong pagtagad no, in fairness mga higala kay may sulti nga way labot di way labot. So ato sa ngisgutan kay bisig mo ikaingon ng mga tao nga kinsa attorney moingon nga labot si Lisa sa iyang analysis nya karon nga naa karon nga way labot si Lisa di na niya isgutan ginato sad no. In fairness may gala unya atong analisaron og maayo karon buntaga samtang sa pikas nga bahin sa mga kaigalan oy ni aman ang DILG na may announcement may galan pinabagits-bagits man kayo. Announcement mahigala sa DILG pagpahibaw mga kaigalaan sa suspension sa klase nakadawat ni og ubay-ubay nga mga pagsaway. Lakip sawa makauyon ang pipila ka mga politiko o mga celebrities. Kay pinaana man mahigala John Vic Remulla nga abangers. mga abangers sarap ng unsa ni? Bugchiko. Sa kabusugan ay nakaidlip ng sandali. Ito na. Ito na inabangan ninyo mga abangers.
Giba na ko yung John Vic Limulya, ha? Pinaabangers man, ha? May gini, kawa po yung tubag niya nga, John Vic, alams na dis. Kini uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.